mga bay no sa karon ako ihatag ang higayon alang kaninyo alang sa pagsabwag pagjagjag ug pagsibya sa inyong mga ngaron sa kahanginan samtang ako muhabhab mga higala mga bay akong sudan kato paning sinugba atong maging adlaw no so, sayang magkay panglabay maninga namanamon lamang ni nagsugba sab ko og talong kaya mo magtalong ni sili ni piti nagkuha sa ilang sili dre pero dili man kaya lang so carry ra kayo ug syempre ang ako ang pinaka-paborito ang kabalo na mo akong gianggaan og dahon-dahon sa hagonoy so mga unta ninyo tanan break time pa sakit akong pangijuran og kung abaga kay piting pangaswat na mo dito na hawan-hawan na nagwapa na dayon nang muansab ko nang barina ko dito sa kwarto sa akong alaga nga inhinyero kay gisalagan man to ilahang bintana na may salag sa langgam in sili mo to hibarinahan pa nako to kitang-tang tong langit patapot construction na po ko ganiha construction kagadura gapon engineer dahil kurso dito dito sa kadar kung kurso dito mga bay ano ganyan hukad na mo dire hukad na mo diya kay salo ta sinugbang talong sinugbang manok buko-buko Tama itong ang karon. Tama istoryahan karon. Paitan hindi kumpleto itong ipon Dito di kaon. Bahala na. Dito tulon man. Dito tulon na lamang bay. May pa yung pagsaulog bay sa imong aglang natawhan no. Doon ako listahan din Ang katuning pansay kahapon. Then sa luyo, doon na yung mga listahan. Balik. Ito. Malipayang pagsaulog bay. Yumi Hana Ibyuta. Sa imong adlaw natawhan karong adlaw. Naot nga. Tanan imong pangandoy sa imong kinabuhi. Imong hanamaangkon. Pinagis pagpaningkamot bay. Siyempre, ubanan nimo pagpaningkamot bay. Tigilan ka pangandoy ba niya? Okay, papaningkamot ba ano ba? Saan man nato na ba? Sa akong mangandoy ta. Ato ba na papaningkamot no? By Yumi Hana Ivyuta. Hinaot ko nga naaka sa maayong panglawas kanunay. Yung sabay mong tibok pamilya. Hinaot sa po ang gugmang kulinaw. Ikangayan maghari sa imong kasing-kasing kanunay sa imong tibok banay. Musta bueno and enjoy your day. Salamat ka sa bagong tuig nga gigasa kanimo sa atong labang magagawam sa tanan. Pilusab kanimo bay mimem. Libusada, ponda. And family. So imo mga mads diha, mga kumari, mga maring-maring sa Jensen Labangal. Hello ba, Maria Libusada upunya. Ay upunda de upunya no hinamo ni. Upunda ba, hello nimo ba? Diya sa Jensen Labangal, hello niyo tanan diya sa Jensen, ang salamat. Hello tanan sa taga Davao, hello tanan sa taga Cagayan. Hello sa tanang taga-Usamis, hello sa tanang Pagadian, sa pa. Hello sa tanang Tagalete, Cebu. Sa pa, Paranaque. Abot namang Luzon, dora Mamindanao ta. Cagayan de Oro City, Iligan. Sa pa, daghan kayo. Kansa, sa pang uban. Siyempre sa ako ang pinalanggang lungsod, dumingag, ilon yung tanan diha mga bay.
At ang ilaman ko ninyo ha. Pag anda mo og habol nga pula. Habol nga pula gyud. Daghang salamat niyo tanan ha. Tinguhi na mo di. Ulangan sa ako ito ang trabaho kay luto ko pa niyo ito. Himo sila pizza. Litson manok. Duha ka klaseng kanon. Katong gulay ni tatay. O unsa pa balalit. Na, wala nang tagak na. Balalit ng pansit diri nga tamis is. Duha pa na akong nasugdan. Lungag gali naman lungag na. Suspira pag lungag na. Dali naman luto kay gihumol man bugas. Nya pabukal og tubig, dali na kayo. Gisahon ang kanon. Gisahon na gamay kay mga dugmok niya kay gihumol na magtubig. Man nun, ura na layo tubig pinabukal. Awa na. Dali na kayo. Luto na yun. 3 ka minuto. Di igas to gas. Di gas og gas. Di gas to og sini. Kalayo kay. Kadyo 3 minuto. Basta mula ng bugas. May pabukal ra. Ano? Nakapiso ba ako gani ha? Unso naman ko ni mata. Namiya katulog ni buntag. Uy, basta lang. May kaipi yung buntag yun. Ulas na sitang ting trabaho. May kaipi yung ganin ako sa tatay. Dili na yung buntag eh. Natuhan ko. Bislas na untang itlog na nga linulong tagsan kini pamahod eh. Daghang klase ang pamahod. Ang usa ka tray, chay. Ang chay butang asukar na normal. O asukar niya nga abnormal. Dayon gatas. Yan tasa. Ganito apay baso. Katong tasa, tanan to niya og chay og gatas. Iyang sagulon. Nga katong baso, chay ra gyud ang ibutang dito. Mo na to sa usa ka tray. Sa ikaduhang tray, baked beans. Iyang kubos nila dire. Ang pan nila. Dayon French cheese. Yan, maghiwa-hiwa akong kamatis o pipino. Dayon, fresh nga orange juice. Dayon, olives, asin, olives oil. Ginuo ko. Tagkan kay pamahag yun. Piti ka, kuam. Puno ang tray. Mo to last na yun, ninuag itlog na lang, ninuag itlog, hiwaon pa ang ninuag itlog. Naabtan nung kung humanan ako. Yung siya, I don't care. Hinaan ko. Kung humanan ako tayo, na, payunin ako. Siya, I don't care. Hilom na lang taong tabang. Kailog na lang ba? Saman ron. Hindi salamat yung tanan yun ha. Sabi niya. Ako ikukaon dyan sa usaon. Nakay pagkaon din. Wala dyan problema pagkaon din. Problema dyan. Lalang matasan.
Mababa ba? Muna makasurrender. Makaon lang problema. Pero na. Makaon. Tantan makaon kay. Kabkab naman po. Uy, lagpot sayang. Diyo nambok. Uy, lawasan eh. Ano ko ni screenshot dali. May pangudakan di speakers. Hello, bye. Rosela Gong. Hindi, idol ka iti ka. Yung pagka yagutag, makalingaw ka. Try ko nang budyong akong name. Sige lang ko. Comment. Ambot imo bang ibasa Rosel Agong. Rosela Gong from Dubai. God bless you, Inday. Salamat, bye. God bless you, most. Rosela Gong. Dara bay nakuha na gid ako bay na wudyong gid akong imong pangalan, no. So, hello bay. Si ako uyab kal. Gino. Paki-shout out naman bay sa ako ang mga anak bay. Sheila, Isya, Samantha, daghan salamat bay. Hello sa imong mga bahandi bay, Sheila, si Isya, ug si Samantha, puro badji bay. Mudar sa bayan bay, si ako, uyab ka, Gino. Hello, sab kanimo bay, Jamiel Campos. Hi, ato Inday, kab ko pa shout out po. I really idolize you as who you are as a person. I wanted to meet you. Thank you so much by Jamiel Campos. Sige, makita tabay sa kung tunga-tunga sa among buntod. Saan ito pagkita? Gamay na makalibutan. Makita na lagi tabay Jamiel Campos. Thank you. Sa mga bulawanon kay mga pulong na. Man-English kayo. Sine? Hello kay Rex Tapasaw. Hala, oy, sige po mi atang sa imuhang mga yaw-yaw sa kawanangan. Pakigrit. Ming magtiayon, be please. Rex Tapasaw o Mary Hazel di ami sa Riyadh ug sa sini Rabine sa Jeddah. Rabine ba ni ba? Oh, hello ninyo di ha magtiayon, no? Magtiayon. Rex Tapasaw ug kanimo ba Mary Hazel. Ayo mo diha sa Riyadh. Jeddah. Hello, usap ka ni mo ba eh? Ano niya? Ginaline B. Holin, hello ni mo ba eh? Yes, sa Norway. Pag nahord akong kaon. Pabudyong na ko ninyo. Bye. Mil 985. Mama. Sige nga natabay ako po. 1984. Maguwang na ko usa ka tuig nimo. Hello kanimo bay. Lagi bay kaning quickly gid bay makapungot gid kaning quickly bay, no? Kay maglagot to kay kuaning quickly nga word yun. Kita gid mga katabang piti sige mga tagka quickly. Ya inom pag kita quickly. Inom daw ko quickly, ayaon na ako kay mapungot ko nga. Kita at atong yung buhaton na tanan para madali ang atong trabahoon. Pero inan pajutaan na nga pulong, no? So makasungot kayo, pero okay ra. Yayaw na lang ta sa mga kuamputahan. Bye, Giselle Magdadaro. Hi, Inday. Notice me in Taiwan. Haha, I do love watching your videos. At Inday, wala og tres gamay. I shout out pag tawon ako ang ngalan. Dara bay. Ambot sa pagbasa ni Sil nga na-eat sa dulo. Magdadaro. Basta ikaw ni bay, no? Salamat, iba. Rose El Rapa busas ko. Hello sa kanimo bay? Kanimo bay Jessible Carpintero Arambala. O kanimo ba Nika Labita Dunki, hello nimo ba?
Hello sa tayo ba? Aileen, di, agi po. Diha sa Bohol. Hello, dahan salamat ba? Ano kayo mo ba? Silv. Limbag. Hello kanimo ba? Isa pa ning uban din Ba, Jinjin Azumi, Pasita Bakwal. Hello kanimo ba? Melchor Kaamino. O kanimo ba? Jen Lee Canubas. MG Saikon, Doki Rebellias. Hello kanimo ba? Jara Rosita Montuerto. Len R. Sakal Nakaituna. Jima Bulawan, Nining Paniryo. Rini Jane, Pasita Bacol. Pasita Grigania. Hello ni mo ba sa France? Sa Paris, France. Diara ba, Richie Campana. Hayon day dugay na akong sigig tanaw sa imong mga video. Nga sige kaon, Richie Campana from Japan. Hello ni mo ba, Richie Campana. Diyos na po na batikan. Magnakuan na ko na. Yoshika, bo. Unsa ni Megumi Bilgera. Hello ninyo tanan. Insert Naids Salitnop Utilag. Dira. Flor Basmayor Pagiya. Hello nyo ba? Mo dira so na kuan ta mo no. Sa pa ni? Abu Dhabi unsa man ni? Bay Jimain sa H. Maglisod man tani mo ngalan bay. Watching from Abu Dhabi, Angel Bidal dera. Angel Bidal, si Angel Bidal din pa-shout out please. Pertin to asa sa CS. Ay, akong FB account by is Joy Dawco, JHOY DAOCOH. Palo na lang ko kay di na ko kaadili na po ko ka-accept kay wa na. Nasuko na lolo FB mingon siya nga tama ra sa 5,000 kalibo no ang pwedeng mahigala sa Facebook. Sige lang bay, ug naalay mo layas akong lataran sa akong tukaran. I-add lamang taka. Mao to ako mga nakudak ka no. So dahil salamat pasaylo ako sa wala na ko makudak niya. Ay lang tabo pang luod din ha basta ka. Ay lang mo kapul comment hanto makita na ko inyo mga buluwanon mga pangalan. Salamat. Paspasan ako ni kay. Magluto na ko. Tilok na. Nahurot na yun, ang dahon. Nagunay. Di ay nabiling kamay ng unod. Ako lang kikiton dito, sintang maglungag ko. Ang salamat mo tanan. Ayo-ayo mo blakan mo na ha. Mura ni. Kini ang inyong dakablo ba yung sarang may sa Facebook. Ang Facebook. Imo radyo. Ayo-ayo tanan mga ba. Love you all. Salamat. Bye-bye. Pikas ka mo. Huwag ka. Pikas.